Dini, nag-unsa di ka diha? Balo kay si Tito pa. Kay gisugo ko, guys. Unya? Gipasulod niya iyang barkada. Patay na si kuya, tago mo. Uy! Isa man tong mga barkada nga ipasulod mo dire. Kasi barkada ya, taka-taka naman ka, kabalo kag gatog na ko diri. Tura pa o nagpakahoy-kahoy. Uy, boss, sao naman nato ni nag wa naman tayo mapuy-an, gipalayas naman ta sa inyo ha. Pangitay diskarte, boss, kay wala tayo matulugan niya ba, pait kayo. Bitaw, boss, pangitay diskarte, boss, kay luoy na kay si Justin no, gisakit tag puson. Gay. Ay mo kabalaka. Napatay isa kabalay nga mapuya na to. Wala na ba ko'y dala dire, boss? Maayo na, ganan ako sa imo, boss ba? Nya asa man na dapita, boss? Dito sa balay sa akong igsoon, kay balita nako, kwartahan na daw kay ito. Karon na, boss, sakit na akong puson ba. Relax lang mo, kay ako pamplanohon. Hulat mog sinyas sa kuha. Ako'y maguna. Copy, boss. Mao na ba kaning balay sa akong igsoon, no? Maayo pa ni akong igsoon kay nakapundar-pundar na gyud pa dako kay balay oh. Dapat yung sakyanan, grabe datuan na siguro sa akong igsoon oy. Tani pabuhi pagyapon. Bal, gawsa sa gunang sigig doorbell dira ako, sige ra makagsilpon dira. Lang! Kausa sa dito be! Unsa man ni tawhana ni nga bata may suguon? Ikaw ra day pa. Ikaw ra ba kay nagdula pa ko? Sa mukha ng papa, sige magpanawgo. Kasi tuyo ni Mukon. Ay dini. Gusta naman ka. Asa yung papa? Nana po ni akong tito nga badlungon oh. Kinsa man na din eh? Isa ni papa badlungon ma. Bal, gawsa sa guto imong igsuon oh. Sige makagsilpon dira. Dini, pasudla lang. Tito, dayon daw. Ay sige dini. Oh, naabot man lagi ka dire. Aya, naunta ko'y tuyo si mo ba? Na, magpabuhi na po na pa. Oh, unsa may tuyo nimo? Ya, basig pwede ko makapuyo diri ba? Nagpabadlong na pud guro kay la mama. Wala yoy, kabalo biya ka nga butan kay ko nga pagkaigsoon nimo no. Pa, ayaw tunguan na pa. Badlungon kay na. Dini, dili magingunahan na ha. Tito bayanan nimo. Wa may problema sa kuha mo puyo ka dire. Basta ha, bawal ang barkada sa balay. Bawal mag-inom. Lagi ya, ako'y bala, wa man kay salig sa kuha oy. Ah, nagbinulit na po. Dini, bantayi ang balay ha. Ayaw pasulod og laing tao ha, basig magdala imong titog barkada. Ako'y bahala na pa. Tuara nakasulod na si boss. Ah, di na ta magpaabot og sinyas niya oy. Tara. Ah, wahawa ay. Rasgaw, wa man mo nagpaabot sa kusinyas. Boss, katulogon naman kayo ko. Tito, kinsa man na. Wala lang oy. Kasi nag-atik-atik na po ka ha. Mga iro ba oh, nanulod akong gipagawas. Boss, tukay pa na? Relax lang. Dito mo sa luyo agi ka. Duda na kuha ni ba? Lang. Palitis ako guys lang be. Sa mukha ani oy, ako may suguon. Grabe ninduta ni boss oy. Nonsa. Wa man mo salig sa kuha tanawa. Nindot kay bangko no. Kinsa na po gipasulod ni Tito? Sila pa jud o. Nausa rin na si Dini Bal. Nag-atong lagi na sa portahan. Dini, nag-unsa di ka diha? Balo kay si Tito pa. Kay gisugo ko, guys. Unya? Gipasulod niya iyang barkada. Patay na si kuya, tago mo. Tanawa para guna imo igsuon bal oh. Mao pagay pagpuyo, nagpabadlong na. Pre, bahala na ron bal. Uy! Isa man tong mga barkada nga ipasulod mo dire. Kasi barkada ya, taka-taka naman ka, kabalo kag gatog na ko diri. Tura pa o nagpakahoy-kahoy.